nadungog nato sa atong ebanghelyo karon nga ang mga tinun-an ni Jesus kauban niya sakay sa sakayan nangahadlok tungod sa kakusog sa hangin nga hapit sila malunod. Unya, unsa man ang atong nakdunggan dinhi, nindot kay nga description, natulog si Jesus nag-unlan as if very peaceful ang iyang pagkatulog. As if walay nahimo, walay nahitabo nga kakuyaw. Si Jesus natulog, peaceful ang pagkatulog, ang iyang mga tinun-an sobra nga kahadlok. I remember a song, kamupod siguro kahibaw ani nga kanta ni Michael ni Gary Valenciano, natutulog ba ang Diyos? What do you think? Sometimes we question that. At times when we're confronted with so much problems, with so much difficulties and challenges in life, at times we question, natutulog ba ang Diyos? Or at times, moingon kita, tinuod ba nga ana ay Diyos? Na mga panahon sa atong kinabuhi, nga kung kita sulayan sa grabe nga problema sa kinabuhi, moingon dayon kita, tinuod ba kaha nga naay Ginoo? Ngano man nga maka-experience man ko in ani nga kalisdanan. Perhaps this is also the experience of the disciples of Jesus. Kuyog nila kanunay si Jesus. Pero sa panahon nga gihuros og hangin, kusog ang balod, nakalimot sila nga kuyog di ay nila si Jesus. Tungod sa ilang kahadlok, nakalimot sila nga anaa di ay kanila uban si Jesus. Mao bitaw nang utana si Jesus, nganong nahadlok man kamo, wala ba kamoy pagsalig? Perhaps this is also an invitation for all of us today. Aniya kita karon nagsimba kanunay, nagdawat sa santos nga Eucharistia. Pero sa panahon nga kung kita sulayon sa mga dagkong balod o kusog nga hangin sa atong kinabuhi, makalimot kita usahay nga ang Ginoo anaa. Two things that I want to share with you, perhaps para sa ako when I reflected on it. Duha ka butang ang atong makatunan. Una, sa panahon sa kakusog sa hangin, ang kahadlok anaa. Pero sa dihang ang mga tinun-an ni duol ngadto kang Jesus, sa dihang ang tinun-an ni duol gipukaw nila si Jesus, unya giingnan ni Jesus, hangin hunong, ni hunong ang hangin. Pwede kitang mamalandong sa atong kinabuhi, mauusab kini ang atong pwedeng makatunan sa panahon sa problema nga atong giagian karon. Kita gipahinumduman nga moduol kita kang Jesus para mahunong ang kusog nga hangin ug dagkong balud sa atong kinabuhi. In other words, we should learn to entrust everything to God. We should learn to entrust our problems, our difficulties to God. Ngano man, kung nakabantay kita, kung kita naa sa tumang problema, tumang kasakit, tumang kalisdanan, maglisod kitag katulog. Sakto? Maglisod kitag katulog, kay wa ta kay ba mo na magbalibali ta, atong utok preoccupied kayo, unsaon man kini. Duha ka image nga atong makatunan. Ang mga tinun-an preoccupied kayo, disturb kayo sila, was na kayo sa ilang buhaton. Grabe nga kahadlok. Pero si Jesus natulog lang peacefully. Makatunan nato dinhi mga igsoon, ang mga tinun-an sobra ka disturb kay ngano man they think nga kaya nila. Mausad kita karon kung naa kitay lalom kaayo nga problema, usahay gusto manggod kita nga kita ang mo control sa sitwasyon. We think nga kaya nato tanan.
Mao na kung makasabtan nato nga kung naa kita sa tumang kalisdanan, maglisod kita katulog, kay ang atong utok puno kayo magunaw na unsay atong buhaton, unsay solusyon. Mao nang maglisod kita, mao nang di kita makatulog, mao nang magalindasay kita. Pero if we learn to entrust ourselves, if we learn to entrust our problems to God, and we let God in control of everything, makabaton kita og kalinaw. Makabaton kita og kalinaw. Sa dihang niduol ang mga tinun-an ni Jesus, giingnan ni Jesus ang hangin hunong. Mao kini ang magpahinumdum kanato nga kung ang naa di ay si Jesus sa atong kinabuhi, walay dagkong balod, walay kusog nga hangin nga makapalunod sa bangka nga atong gisakyan. In other words, kung naa di ay si Jesus sa atong kinabuhi, kung naa di ay ang puno sa pagtuo ngadto sa atong Ginoo, walay dagkong problema, walay lalom nga problema nga atong giagian karon nga makapalunod, nga makapalayo ka nato sa Ginoo. That is why, my dear brothers and sisters, our gospel today is reminding us all to let God and to let go. We should learn to entrust everything to God. We should learn to submit all our problems, all our difficulties and challenges in life to God. Kaya nga naman, klaro og tataw kaayo sa atong ebanghelyo. Ang mga tinun-an puno sa kahadlok, pero uban si Jesus kanila, nawagtang ang hangin og safe sila. Kini klaro og tataw pod usab kanato nga sa ato ang journey diri sa kalibutan, daghan kay kitag maagian nga mga problema. Tinuod magserbisyo kita sa Ginoo, tinuod mosunod kita sa mga pagtulunan sa Dios, dili na assurance nga di ta maka-experience og mga problema. Hinunua kita usab gipahinumduman nga bisan sa kadako sa problema, bisan sa kakusog sa ato ang sa kusog sa hangin nga mukuso-kuso sa atong kinabuhi, kung ang Ginoo anaa kanato, safety ang atong adtuan. Mo na karon kita gipahinumduman. We should learn to entrust everything to God, and we allow God in control sa atong kinabuhi. Amen? Palihog manindog.